20 doy. Para ni sa among accomplishment. Usok kay karna pro sa pagadian. Mau ba sir? Sige. Palayo ko stand sa motor. Kay bitaw na to na yung motor. Aman mong kwartiyara na ito. Oh no! Sir, palayo ko chicken ni Sarge o kompleto ba ni Sarge? Kay sir, kompleto ba sir? Na, Ito yun. dapat sa peno na. Lagi na. Para niyo ulit. Tulog sana. Dito mo ka rin, pwede na ka mulusot. Muna umurok pisap. Dito mo ka papel de. Pag-amping-amping niya mo ha. Malatan mo di ba ng mandar. Wah, sir. Batang sampean imbis na yung ngagi nga murag naog isot bata pa kayo. Ito man ya. Ya, sampai ada kita ron. Break alpa, break. Nah, ini lusot dire, kailan inala kayo. Mga apigi kay mga dagway, murag gaduda jud ko. Inala kayo, murag kayo dala sa pinto. Kopya. Roger. Ako rin bahala rin, ako na tangan eh. Puso, munong. Sir. Mission naman yan. Mission. Pedaplen. Checkpoint eh. Lugar sige. Wala tinatawanan eh. Ikaw dai, nga man ay mudagway dai. Pero wa mo mingunong kanina sa kung kauban doon yung hunong eh. Ang largo man mo? Abi na mulai dakop sir. Ibukid man ikot. Kamu na tayo nilap. Ay si Kwanda, bati na magkakawong. Ay dakop. Nalangan taan eh. Oh lagi. Yan, amoy papel. Maron. Oh, papel lang sir ha. Sa man papila? Bombay 2, Ahaw 3, Tuyo Tunga, Sibuyas 5. Kasalay manggod mo sir, mong namalin mo lamat. So, pinaka-one of ground, awan sir. Wapa kay ko. Pa. O ba? Tamo, papilin nyo. Kailangan pa bang papel sa akong guwapa? Mabahagon oray. Ito na yung box. Bato. Bato. Ano to sir? Sige. Dinaw. Ay mo kwan. Bring your box. Ikaw na day. Ikaw na lap. Ini ka duduk kay namdi ni bato da. Parang bato sir. Gusto na may anong gawin. Isa ko ka na niya. Ay, tawag lang sa number 112. Doon tayo balok. Ay, dito na mo ni sir kay abi ko utang nga bato, tinuod ni nga bato. Watay may mo ne. Ito na lang palargon. Yun.